Ang gisulod na mo nga sugo, kanang giingon nga iwali ang akong pulong. Naapod na sa Ezekiel 12 nga iwali ang akong pulong na ay maminaw o wala. Na baguhan ko sa inyo ha, kay ang inyong ginawali kanang wa sa Biblia. Kanang mga tao nga moingon nga ang Katoliko nagwali nga wala sa Biblia, mura na sila o nakakita nga buta. Ha? Ano man, una, wala sa Biblia nga niingon si Kristo nga lakaw mo o ang inyong iwali katron na sulat. Wala. Hapon sa Biblia nga niingon si Kristo nga lakaw mo sa kalibutan o pamitbit mo Biblia. Hapon. Wapot sa Biblia nga si Kristo niingon nga basta magwali mo kutlo mo kapitulong bersikulo. Wala. Pero ano ka naman yung gihimo, mga man nag-isulti. Nagpasabot nga inyong gidungag-dungagan ang pulong ni Kristo nga ingon niya iwali ang akong pulong. Mga ba't ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, before 400 AD nga na-compile ang Biblia, ang ilang giwali katong pulong ni Kristo, dili lang kay nasulat tong dili, apil po tong mga wala nasulat. Kaya kining Biblia, pulong man nga nasulat. Naaman may mga pulong nga wala masulat o katong buhat nga wala masulat. So nagpasabot pero ito ang tawag anang tanawon, basahon ang Biblia. Kung protestante pa basahon, ang katulang mga walay alamag ang nakatuo sa ila. Nga mga wala may alamag, tungod kay huyaw kayo mo abli yung Biblia, patanawa ang gibasa mo haon ba sila ang pangunahuna? Dili. Kay bisan gani ang mga Hudyo, naa sila kasulatan, naapod sila tradisyon. Muna ang mga Kristiyano sa pagtukod ni Kristo, na ay kasulatan, naapod sila ilang tradisyon na wala na sulat niya sa Biblia. Mura ba og tawag anang kuan ba? Mura ba og kanang mga Pilipino ba? Naay konstitusyon, naapot yung mga gawi nga wala diha nasulat sa konstitusyon. Pero it does not mean na di na tinuod kay wa nasulat sa konstitusyon. Sa samang pagkaagi, ang konstitusyon sa pagtunga maunang gitawag og Biblia, wa nagpasabot nga wa nasulat di tinuod. Kung sa lohika pa na gitawag na siya og fallacy of silence. Wa nagpasabot nga di mabasa, di na tinuod. I-establish na nga di na tinuod. Nung kagamingan, di mabasa, di tinuod. Next question. Ang masay kay para mo ang matuan. Simbahan mo. Para mabalik namin sa imo. Siya ang Iglesia sa Kristo. Unang Juan 1:3. Gisigilon usab namo kaninyo ang nakita ug nadulog namo aron kamo uban kanamo mahiusa sa amahan ug sa iyang anak nga Jesucristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayud ang atong kalipay. Unsa di ay ang kaning naa diri na sulat? Mao to ang nadunggan sa mga apostoles, nakita unya kanang imong gipang kuang karon wa magid na madunggi sa mga apostoles, wa gyud kakita sila sa Lucas ana mo nang wa masulat. Nindot sa San Juan gihapon at ng katloon kay San Juan man tayong gisulti. Ego dia nasulat gid daw tanan kay nadunggan nasulat. Ang gusto niya tanan daw gibuhat nasulat. At pila dungog nasulat. San Juan gihapon at pangutan-on. Na mudapig ba sa imong ibarugan? San Juan kapitulo 21. Versikulo 24 pareha San Juan gihapon. Daghan pa kaayo mga butang nga gibuhat si Jesus. Og kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili pagpaigo nga kasudlan sa mga sinulat. Basta disgrasya ang tao na imong pagsabot ng Biblia. Bakit kung makita mo, ganang madunggan na mo, amo ang gisulat, ang iyang una-una, tanan, wrong! Kay mismo sa sanuan kaya pa na pamatuon ka, dili ang tanan na sulat. So katong dili tanan na sulat, naala simbahan Katoliko, gitudlo na.
Adunay mga tinago ang Ginoo nga atong Dios ug wala niya kini gipadayag. Apan kining gipadayag kanato ngayang mga balaod ug angay kanato nga sundon. So, doon na daw mga tinago ang Diyos nga mga butang para to sa iya. Deuteronomy 29:29. Apang kining gipadayag, gitawag og kasulatan, mao ni ang sundo nato. Kay atong paglaom naa diri sa kasulatan. Ano na giingon ni San Pedro mismo, 2 Pedro 3:16, na ay mga butang nga manasudsabtol sa mga sulat apang gituis sa mga walay alamag. Tanawa ha, ang gibasa sa Deuteronomio, balaod o niya ang iyang pagsabot, Biblia na. Wrong! Mali! Mali! Kaya ka nag-giingon din nga balaod, refer na sa certain book sa Pentateuch. Noon sa man, Exodo, Deuteronomio, Levitico. So kanya mga balaura, wag nagpuntes ti Book Libro. Ha? Ayaw na iyo sinimpangkong ang tawag anang sabot-sabot ang Biblia mo na lesson lagi ba? Mubasa ang Biblia na naraka sila os punuan sa mangga mo na tinudluan na yun. Ginoo ko yung taon. Okay. So kanang giingon din lang ang tawag anang balaod. Refer na dito sa mga libro sa mga balaod. Pero it does not mean wa nagpasabot na nagapunting na sa tibuok Biblia. Kaya ang Biblia na mukha lang 480. O niya, before tawag anang may tabong Biblia ang ilang gitulog kami at ko, bila ba man pili mo sa lalag? Next question. Diri jud ko magpasakop siguro dili ko dito. Oh, mamili pa ko gasa di tinukod ani nilang duha. Karon si Pablo na ya. Karon kinong mga butanga mga igsoon. Iyon nga sunundan. Akong gibalhin sa akong kaugalingon o kang Apollo tungod kaninyo aron nga kamo makakaton sa dili pagbaton og mga huna-huna nga kapin sa mga butang na hisulat na. Aron walay usap kaninyong magpaborot og dapig sa usag-usa. Si Pablo nanudlo nga dili na pwede nga pakapinan paninong nakasulat na diri. Kanang pagtulunod ang Biblia lang pakapina, wala na sa Biblia. Kanang pagtulunod ang nasulat ay tuuhan, pakapin gyapon na. Inyo pinapagtuha, binamo. Pakapina, ang giingon na sa Pablo, di pagkapinan. Ha? Kanang giingon nga magbitbit kag Biblia magwali, kapin gyapon na. Wala sa Biblia. Ha? Disgrasya mo na. Ikaw mo na ito sa imong kaugalingong sitas. Bantay ha? Ikaapat na punto. Pagsulti ni San Pablo ni Alang maong gitawag o panahon na wala panahuman o sulat ang Bagong Testamento. Nasulat kung ako sa 1 Corinto. Nasulat ang 1 Corinto mga around 52 to 60 AD. O na nahuman ang Bagong Testamento around 125 AD. So nagpasabot from 60 AD pataas di na pwede idugang. Apil ng Revelation, apil ng ubang nasulat sa Biblia. Pero ano ang kunwara yung Biblia? Nananaano mo ang Biblia? Nagpasabot na ikaw ro po'y nagkaon sa imong agaliwang interpretasyon pag na ay madugang supak na o dili na angayang dawaton. Wala sa Biblia nga Biblia na ituuhan. Wala sa Biblia nga kung magtudlo ka, Biblia imong basihan. Wala. Kaya kung makabasa ka, hindi ko biyaan mo pagkatuloy ko na ako nga Biblia ha? Biblia atong basihan. Biblia lang. So, kapin-kapin, ikaw may pakapin ron.
Jeremias 23, 21, 22 ug 30 ug 31. Ano ya karon? Ako batok sa mga manalagna mayon si Yoba nga nagagamit sa ilang mga dila o nag-ingon siya nagaingon. Sa 21, ang sa giingon diri sa 21. Ako wala magpadala ni ining mga manalagna nga bakakon apan sila nanalagan sa tanang dapit. Wala ko magsulti kanila apan sila na nagpanagna apan kung sila mitindog paunta sa akong pagtambag nan makaagda unta sila sa akong katawan sa pagpatalinghog sa akong mga pulong og sila nakasimang unta kanila gikan sa daotan nilang dalan. Ang bote pasabot ani nga ang Ginoo wala magsugo ni anang mga tao nga nagawali o wala gipamulong sa Ginoo. Dili siya mo angkon sa mga tao nga nagawali unya dili man na pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo unsay giingon sa Juan 5:39 nagasusi kamo sa kasulatan kay nahibalo man kamo nga pinaagi niini inyong mabatunan ang kinabuhi nga walay katapusan ug mao kini ang nagpamatuod kanako ingos Kristo. Kani daw Biblia kasulatan mao ni ang nagapamatuod kang Kristo unya ang resulta sa pagsusi nimo sa kasulatan makabaton ka og kinabuhi nga walay katapusan. Kanang inyong kuan way pasalig anang inyong mga basahon diha. Bantay ra gyud ninyo. Kung magbasa gyud tag Biblia, makita na to kung giun sa pagsinimpang kong ubasa. Una, gibasa niya ang libro ni Propeta Jeremias. Wa gyud nagsulat dito o kining gingon na gisulat o nasulat. Iyang pulong. Ang body pasabot spoken word, dili written word. Lahit ng spoken word o written word. Ang nasulat sa libro ni Propeta Jeremias katong imong gibasa spoken word. Nagito manalagna mga propeta ba rin kumadi man? Kung saan naman tao niya itong migoy nga ilit ka na sila magpahong-haom eh. O niya pagkaman iyang gikoneg sa 2 Timoteo 3:16 kay kining kasulatan gilamdag alang kaninyo ang buti pasabot gawas anak wala nilain. Tama ko ba? Tama ko? Gawas anak wala nilain. Wrong oy! Wrong nga naman kay kana nga panahon sa pagsulat ni tawag anhang ni San Pablo sa 2 Timoteo wa pa man in tao na human lagi ang Bagong Testamento anak. Kung sundan nato na ang imuhang tawagan ng argumento, ikaw ra po'y maunay kay nagtotoo ka ng Bagong Testamento. Kanang giingon ng ibuok kasulatan sa 2 Timoteo 6 refer na sa daang testamento wala kay gitawag og bag-o. Kinsa may nagproklamar anang bag-o nga tawag anang testamento aron tuuhan sa mga Kristiyanos ang simbahang Katoliko na tuo pod mo. So nagpasabot nga kini mga sulpot nga mga laing sekta kanang resulta lang slipak ba kini ito nga kung mga tawhana ang tawag anang salaba para bitang buot-buot o tawag anang pakli-pakli sa nasulat at pagkakaman dili maoy gipasabot sa gitawag o writer. Manang gingon sa Ani San Pedro imong paniya na ay mga butang nga manisugsabton sa mga gisulat apan gituis sa mga walay alamag o mga matutuhon na maoy makadana kanila ngadto sa ilang kaugalingon kalaglagan. So bantay ka. Murag nindot po ni ilang programa no kay natay kagawasan ba. Okay, sunod nga ako na pong ipatubag sa iya ha.
Giyon sa Mateo 4 versikulo 4, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa mga pulong migula sa baba sa Dios. Kaning naa sa kasulatan, pulos man ni migula sa baba sa Dios kay ingon man si Pablo sa unang Korinto 14:37, bisang kinsa nga mensahero sa Ginoo o dunay hiyas nga espirituhano, kinahanglan inhon niya kining among gisulat, atong gisulat nga sugo ni sa Ginoo. Tanan nga nakasulat diri gisugo sa Ginoo mo ni ipasulat. Unang Korinto 14 versikulo 37. Muna nga nagabarog gyud mi nga nara gyud mi sa Biblia, dili pwede nga mo kawas mi sa pulong sa Ginoo kay manubag mi ana pag-abot sa panahon kay sa pinadayag 20 versikulo 12 at tubangan sa trono ibukhad ang basahon sa kinabuhi unya hukman ka sumala sumusulat dinhi. Loe kayo, kaya langit, nagukap po ng Biblia. Delikado din. Sa katong basa ang Biblia to, pag sure mo eh. Biblia sa kinabuhi. Biblia, pastila na lagi din tao. Okay, niya. Katong tawag anang imuhang, gitawag ibasa nga sa Mateo 4:4 hangtod sa 8. Ano na nagpunting sa Biblia? Kanang giingon nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kung dili mabuhi usab sa pulong sa Dios. Wala nagpunti lang sa nasulat. Kaya si Kristo mismo ang buhing pulong sa Dios. Nang giingon sa Nuan 6:52-56, ang mukaon sa akong unong katong pulong sa Kristo mabuhi mo sa walang katapusan. Kung nasa mo alam ni misa, katong tradisyonal ng misa, nila ka ng misa ng Nobus Ordo. Okay, so, wala namin misa sa inyo, wala man. Walang delikado ng inyo. Ikaduhang nga tawag anang punto. Katong giingon nimo nga, nagdugang-dugang sa gitawag og mga nasulat. Kanang imong gusto nga kami ng Biblia lang may dugang na sa sulat. Wala gyud na sa Biblia, na Biblia lang ang imong tawag anang Quran. Gikoti mo ang gipatay kapitulo 22 bersikulo tawag anang 18-19 sa 19 ba to? 12 18-19 kanang gingon nga libro sa kinabuhi di pa rin tao na Biblia kaya ang langit o may material ng butang dito kanang Biblia material man lang ang butang o inat kanang kung imon lang ipadayon kanang gingon din ha nga panalag na nga pwede dili pwede luwagan dili pwedeng tawagan ang kuhaan. It refers only to the book of Revelation, dili sa tibuok Biblia. Tawag na rin tao nagbasa di ka pa makatuon mo tinuod ba Tanawa na puno na pud siya nga kanang atubangan sa trono dito na po daw na sa langit. Wala kay mabasa nga sa langit na. Kaya ang Ginoo mismo manaog man siya. Unya iyang bahin-bahinon ang mga tao sa duha ka bahin, kanding o karniro. Ang judgment dili na ipahinabo kay bahin na niya diri atubangan sa tanang kanasuran diha nanaog si Kristo. Mateo 25 versikulo 31 pag-abot sa anak sa tao muna pag-anhin ni Kristo muna na ang adlaw sa paghukom wala gihimo kay humana ang judgment dito sa langit kay ang judgment nga himuon niya para sa mga tao nga naa dinhi sa kalibutan sa may dalon pa mo dito apil ang mga makasasala dalon dito sa langit sayo pintaon ni atong amigo nagpatakalag dugang-dugang din sa Biblia nga sa langit daw na mahitabo. wa sa kabantay ba nga tong amigo ang kalibutan sunugon eh kung di niya maghukom ang Diyos Diyos kalibutan saan ba yan itong mga magisunog naman niya nawa si Biblia sunugon na wala naaman lagi niya asa mo niya o sa lagi na ni Kristo asa magigarian sumas pag-ampag itodlo amahan na mo na akas langit wag yung nga amahan na mo na akas yuta
Sus, Ginoo ko yung tao ni mo. Umabot ka na maging harian. Kung umabot pa dapat dili na umabot ang ginaan na magkasas yuta. Sus, Ginoo ko yung tao mo. Ay, yung tao na gusto niya nagsabot yung tao ng Biblia. Oy, ano ba? Mubasa ka ng Biblia ganyan. Kanang naay natin insakto ba nga pamaagi nga unsaon nato pag-interpretar ang Biblia sa insaktong interpretation aron di ka fasaan. Tanawa rin pati sa aga na ninyo kaya wala mo sunod ng simbahan Kristo. Kapag mo sa aga yung tao. Okay, atong kuano ng pag-ampo. Gingon nga, amahan namo naa sa langit, pagabalaano ang imong pangalan, paanhia ang imong gingharian. Kana bang pag-ingon paanhia ang gingharian, iabot na ingos Mateo, ug maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios. Ipapangita na, kay naa na. Karon ingon ang Daniel 2:44, ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian. Giingon nga tukuron anang sa Daniel. Sa langit daan mo nagtukod, tukod pa siya utro dito. Dili siya magtukod. Una diri niya kay tumano nang iyang giingon sa pag-ampo nga amahan namo maghari ka unta kanamo dinhi sa yuta og dito sa langit. Ang iya ang harian dito sa langit, Kristeluya. Wa gyud tawo ni atong amigo. Sus, kung sa sudan ba ni atong migo, pansit ni nga napanos. Kanang pansit man iyang sigusagol ang iyang tawag anang interpretasyon eh. Una ka ng Daniel Kapitulo 2, versikulo 44, nag-refer ka na sa human society na tukoron sa Diyos. Na sinugda na gusto unta niya nga naa singarian apat ang tao mo ay nagdumili. Ay ano sa awang ito mo na itabo mo ng Kristo. San Mateo 17:18, tukuron ko ang akong simbahan. So kanang kingdom na naadiha sa Daniel 2, kung atong ang tanawon, it refers to the church founded by Christ who is God became man. So kanang kingdom nga umabot ka na mo ang imong tawag anang ginarian, nagpasabot nga kanang cosmic ba kung masiyat ha? Tawag anang ang interpretasyon nga ang paghari sa Diyos malukot ngadto sa tibuok kalibutan. Pero it refers to the humanity, kanang term kalibutan, humanity. Kay kining physical universe, kining earth, ano pa ni San Pedro, sunod man ang taon na gini. So kanang paghari, pwede, manimagto ka na sa mga lubos o dumakuan na paghari is kasing-kasing ang Diyos ipahari, amo na nangyarin sa Diyos. Pero di na mao, naapay gitudlo ang pagtuo, nagitudlo mismo ni Kristo, nga umaabot dili dinhi. Mabutingon siya na muabto ako sa amahan. Mag-andam ako lawat alam ninyo. Huwag ikingon dito na muabto ko, balik na pagkudayon, kinili ko mag-andam lawat. So nagpasabot nga na siya tuan nga dito muabto ang tao. Ang inyo kayo tama, disgrasya mo kung dili mo siya kay apil mo sunog. Mao din atong mga amigo, mangutana nga asa man ibutang ang mga linuwas. Nga loy pud din tawo nang ipangutana mo nga sa langit. Sayo kay ang mga linuwas dili kay sa langit ra dinhi sa siyuta. Kanang simbahan muna butanganan sa mga tao nga nabag-o diha ni Kristo. Di man ka pwede tawagog Christian kung wa ka naluwas. Mga tao na niluwas sa Ginoo nga gipakamatyan niya sa krus. Pero kaniwa pa man sila maluwas kay unya ra man sila maluwas ug mamatay na. Mo nila pagtulunan. Mo na nga kanang gingharian sa Dios makita nimo usan man ang simbahan kay kanang og pangutanon nato ni niabot na ba ang gingharian, natubag na ba ang mga pag-ampo namo nato nga amahan namo moabot unta ang imong gingharian dinhi sa yuta.
Natuma na. Ang paghari ni Kristo, nagsugod niya sa simbahan. Muna ang gingharian ni Kristo na sa simbahan. Muna siya ang gitukod sa Mateo 16:18. Pedro, ikaw mas Pedro, og niini bato, tukurin ko ang atong simbahan. Nga, bisan ang kamatayan, hindi makabuntog. Kasi nalas gingharian ni Kristo. Una, ang iyang pagtulunan, dito ra daw ang gingharian na hibaw niya. Ihapod na nga ang gingharian, kadturang dito sa langit. Awatay mahimuhan na, murang po yung naabot. Mura po tinuod. Okay, ani ha. Ang term niya nga luwas, iyang gisagol tanan. Na ay luwas na nga past tense. Na apay luwasunon pa. Na apoy na luwas na. Okay. Kanang luwas na, it refers to the guilt nga naangkunan sa tao, nakadawat o grasya ko sa pagkaroon ako, nabunyagyan ko, nabautismuhan ko, naluwas ko. Pero dili pahingpit akong kaluwasan nga naman, kailangan nagingon si Kristo, ang mupadayon o mulahutay maluwas. Ha, bantay. Okay. So kanang giingon nga luwas na ay panahon nga sa imuhang guilt, gitangtang luwas na kaniha. Kung mamatay ka ng panahon na, diretso kang langit. Pero kung nagbuhi pa ka, nagkinabuhi pa ka, naapa kay mata, nakakay kamot, nakay huna-huna, free ka, tawag ka na mga makasala ka, ay matangtang ng kaluwasan para nimo. Nga naman, kay ang grasya nga imong nadawat, imong gisalibay, imong gipuli sa sala, nga imong tawag anang nahimo. Maunang luwasunon pa. Luwason. Punahin mo si Kristo ba nga, ang mupadayon o mulahutay maluwas. Kung Kristo malagikan, dili man ako, ang mapadayon o mulahutay maluwas. So nagpasabot na katong mga luwas na, bisang ganin San Pablo mismo yun niya. Kinahanglan ng magpadayon sa bugno. Kaya wala pa na human ang atong bugno anong kalibutan na. Nagpasabot nga ang kaluwasan nila angkon, dili pahimpit. Pagkamatay nila, aman ng gingon na hukman. Hukman. Hukman na, ato na kusosahon ba? Hukman. Paghukom sa Diyos, ingon pa rin sa ni San Pablo, 2 Corintios 5:10, tagaan taganti sa atong paghukom. So, kung tawag anang maayo ka, tagaan niya ganti. Kung daotan ka, tagaan po ganti. Katong daotan, Revelation chapter 20 verse 10, inferno. Kalayo. Katong tawag anang mga matarong, kanang gingon nga, langit kon paraiso. Okay. Kung kanang imong langit, tasyo ta, sunugon manit, disgrasya imong naluwas ta. So naagilain katungin ng Kristo nga andaman do ka maglawak alang ninyo. Aron bisag asa apo tu apo mo. Okay, man dili na ako ha, si Kristo sugyan na. Sunod. Pag ingon nga luwas na kadto mga tao na kaangkon og hingpit na kaluwasan, mo nagingon sa gipadayan na mismo sa tiilan sa Dios. Kadto ba mga santos ba na nag-ampo dito sa Dios? At ba nga sila nadunggan mismo ang Diyos na mapatalingog ang Diyos sa ilang pag-ampo. Di man na mo. Ewa mo simbahan ni Kristo. So kanang kinuging harian, naaging harian ang Diyos sa kalibutan, na maunang tawag alang simbahan, pero ang himpit naging harian na nagreplika sa himpit naging harian na na-address kalibutan nga mo ang simbahan, ang langit ang tinuod na Pinoy kanan. Dili kini kalibutan na. So madisgrasya man kaob, dili ka siyuta, at dili ka kaob lagi. Na ay pulong sa Ginoo nga ningon nga, ikaw nga nagapanudlo nga ayaw pangawat, ikaw di na pud ka mangawat. Mao pud nang nagawalit ka og kaluwasan kay kaning Biblia, kaluwasan man gini. Kaya naay giingon sa Santiago
1:21, isalikway ninyo ang daotan ninyong batasan, ang daotan ninyong binuhatan, unya dawatan ninyo ang pulong sa Dios nga gitisok diha sa inyong kasing-kasing kay kini makaluwas kaninyo. Kay nagdala man kag kaluwasan, di mapud siguro pwede nga ikaw nga nagdalag kaluwasan wa maluwas, di ba? Oh, asa man diha ang kuan diha nga pwede di ay ka nga mangagni kag kaluwasan nya pagkahuman ikaw din nagwali nga wa pa di ka maluwas. So dili gyud na siya pwede kay sama sa giingon ako nga kung nanudlo ka nga ayaw og pangawat, ikaw mismo wa gyud ka mangawat. So tubago na ninyo. Mura po tinuod, no? Okay, niyan. Sa lohika, kung unsa gibawal, ato nga di mo buhaton. Di ba? Kung nagbitbit ng kaluwasan, it does not mean kaluwas na ka. Wala sa Biblia, kanang Biblia kaluwasan. Tungal na po di mo na ba? Kanang Biblia kaluwasan? Last Biblia na? Pag-sure, oy. Biblia kaluwasan? Ayaw nag-i-interchange ang Biblia o pulong sa Diyos. Pastilan na lang dito Di na lang tayo palusot ba? Wala sa Biblia nga ang Biblia kaluwasan. Imo nang munahuna ang kaluwasan si Kristo. Dili man na Biblia. Ha? Kanang ginon nga sa sinugdan mo ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios di man na Biblia. Persona man na sa amo di pasabot kartong kaluwasan ang Kristo dili ng Biblia. Ang Biblia gisulatan na sa spoken word ug action atong kaluwasan. Mo lang nito unya kana written word of God inspired. Wala amo ang tawag anang gituhan. Sa karon kanang kingon nga magbitbit kag kaluwasan apan dili kaluwas bantay sa kalibutan basta naa kas kalibutan ang sala naa sa huna naa sa pulong naa sa buhat o sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Sige daw be, kini daw be mga luwas na mo? O ba sige pangluasan lang mo? Luwas na ka? Di na ka makasala? Sure? Di na ka makasala? Basa. Mabasa ko. Ako'y basa. Grabe aso. Di ako'y basa. Para siniguro. Di na ka makasala ha? Niya. 1:1. 1:8. Jis. Yeah. Ako'y basa. Dili. Ako'y tawag anang basa. 1 Juan 1:8. Okay. Niya. Kung moingon kita, nawala kita'y sala, kasi ito ba? Pagkakon, kamu na. Ikaw pinag-ingon? Laki sala o wala? Wala. Again. Ingon sa sala, ha? Basa! Kung moingon kita, nawala kita'y sala, remember ang nagsulat sa San Juan, ha? Dili ikaw ang nagsulat, bantaye. Bantaye, ayaw sa. Hulat. Lagi, ato ipadal sa 9 hantong sa 10. Kung moingon kita nga wala kita'y sala, sumpay, baraon sa? Ingon kita nga walay sala, gilimbungan nato atong kawalingon. Ingon man siya wala sa sala, gilimbungan niya galingon o wala kaniya ang kamaturan. Nebe! Disgrasya. Okay, niya. Muna ang gawiran. Apan ko
kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad o buhaton ang matarong mo pasaylo gayud sa tanan natong mga sala. O maghilo sa natong lapasan. Period. O niya ang sumpay sa Diyos, ang sumpay sa Diyos, kung nakagawas ka, napay Diyos. naman nilabot ang Diyos. Sumpay o. Mas kilala, gini mo. Mahuman ang chapter 1 dito sa verse 10. Ang Diyos, kung mo ingon kita, gibalik na pod. Mawala kita makasala, gipakabaka ko nato ang Diyos, o wala nato dawata ang iyang pulong. Naapay 5:13 San Juan Giapon. Ayaw sa atong ipadayon. Di atong ipadayon. Alag-alag imuha ng talang natawag ang nabi man ni imong programa amo man lagi ako na mo iboy. Ayaw pang sulti nga imo. Tawag anak imuha mang tanan. Ayaw ana. Ni A. 5:13 ni A. Gisulatan ko kamo. Bantay ha. Katong tawag ang mga tawag. Giingon yung luwas na ha. Gisulatan ko kamo ni ini aron kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, masayod nga kamo may kinabuhing wala katapusan. Atas ang midawat sa anak may kinabuhing wala katapusan, apan ang wala mo dawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Ano sabat na mo dawat? Ang totoo lang ko dili oy. Dili ayaw sa Tikasan tayo. Brad, wala ka bantay, Brad. Dili ba? Wala ka bantay nga anang utana siya, dili ikaw? Ako may nangutana. Nalipong ka? Dili, ikaw rin magkaiting bubasa ka. Ikaw rin may niingog kalit. Lagi. Sige. Tagaan ta ka og panahon. Maminaw po ka sa tubag, ha? Sige. Kanay nagwali, huwag kasabot sa kisulti. Basta, kamong naminaw. Biblia ta. Nasayod kita nga Juan 5:18. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala kay manalipod bal kaniya ang Dios o ang yawa dili niya magkahimog dautan. Anak ko Dios, kamo anak sa yawa, sige mong himog dautan. Pamalhin mo mga Katoliko kay ang anak sa Dios dili na magpakasala. Amo ko nga anak ko Dios sa yawa. Basa na punta. Wala na sa sala. Balik basa. Again. Si Ardi ka malipong anong balik-balikon yun na to. Wala na sa lahat. Lahi ng dili magpadayon sa pagpakasala. Lahi ng dili magpadayon sa pagkasala o wala na isala. Okay. May basa. Kung mo ingon kita nga wala kita'y sala. Remember ha? Dili ka na mo San Juan dili ni ikaw. Apil ka ni siya. Pantay ha? Apil siya. Apil siya. Apan kung mo ingon kita nga wala kita'y sala, gilibungan nato ang atong kaugalingon o wala ka nato ang kamatuoran. Baka ko ni San Juan, apil ka ni siya ha? Sa San Juan na mismo na naapil ko sa nag-over ng Kristo. Mas labaw pa ang San Juan. Pag-sure mo, ayaw alabay sa lagi. Nagsulti ka kanina, di ba? Inon ka sabot ha. Pag ikay mo sulti, minaw ko. Pag ako mo sulti, minaw po ka. Sura matiwas. Ito, di ba ako din hawak ka? Gusto po niyo nga imuha, putanan po siguro po. No. Alang-alang puli-puli magyud tadi mong ginapo niya nga ikaw lang putan ako lang putanan. Di ba? O tanawa? Gitaga, mo ni mga tawahan ba na nakitawag naanagan gitagaan na higayon ni ingon pa kang tikasan. Imo ko yung tao nito mga amigo Astila na lang gigimoo. Okay, so balik. Kung mo ingon ka magana kay sala, kung gilimbunga o galingon, o wala ka nato ang Diyos. Sir,
Sir, Ayaw, sige. sir, Pamanin excuse sir, excuse sir. Excuse, pinati kami na diya sa tubang na to. Ay, kamera diya. Naka-live ta eh. Naka-live ta sa Lake Catholic Apologies International Facebook page. Ha? Kaya para, naay makakita, kaya daghang tawag ka na magkaroon na. Kisa maging yung mga sinimpang kung uputok ka nila. Kana nakapulaw ka na mga simpangutana. Pero ako yung gisiguro, nadili ako. Nga naman, awara ko daw. Basahan mo lang, nakapagkasala. Basahan ang Biblia, ha? Nakapagkasala. Wala. Yung mo sa Biblia, kung mingon kita na wala kay sala, atong gilimbungan na itong kagalingon, o wala ka nato ang Diyos. Nagkisa na sulti, si San Juan, pangingon niya nga, kung mayroon kita na wala sila, apil ba siya? Apil siya. Kung naman, nigamit sa personal pronoun nga plural form. Mga man, turn kita. So, included siya. Siya na ganun, nag-urban ka Kristo ha, ingon ganiya, kung mo ingon kita nga wala kita'y sala, atong gilimbungan ang atong kaugalingon. So nagpasabot ang kaluwasan, kinahanglan lahotayon ang grasya. Kung makalahotay ka, kana kiimpit ang kaluwasan nga imong maangkon kung maabot na kag langit. Sige, dali. Matod niya ganiha nga ang Biblia dili makaluwas kay si Kristo ra ang manluluwas. So ato ning tubagon unya ato po ni patubag sa iya ha. Muhatag kog example usa ka mekaniko tig ayo og motor. Tanang mekaniko ayo ha ang motor nga walay tools, makaayo bakas motor. Mugamit siya og mga instrumento. Maupod ang Ginoo sa Kristo. Siya ra ang gitudlo sa amahan nga mooy gipadala diri sa kalibutan aron luwason ang tao. Apan nagamit siya og mga instrumento sama sa Biblia. Roma 1:16 kay dili nako ikaulaw ang maayong balita kay mao kini ang gahom sa Dios aron luwason ang tanang mutuo. Unsa di ay ang Biblia kanang maayong balita? Gahom sa Dios aron luwason ang tanang mutuo, Hudiyo man o dili Hudiyo. Karon kanang maayong balita nga gisgutan diha gipasabot sa unang Pedro 1:25 nga ang pulong sa Dios mao kini ang maayong balita. Iklaro dito unang Pedro 1:25. Ang pulong sa Dios mao kini ang maayong balita. Karon naabagay litra por litra nga mabasa na unang Korinto 15 versikulo 2 ug 3 giingon dito nga inyong nadawat ang among giwali kaninyo nga mao ang maayong balita kung inyo kiningkuptan pag-ayo maluwas kamo pinaagi niini. So ang Biblia makaluwas kung i-apply nimo sa imong pagkinabuhi. Una, Santiago 1:21, isalikway ninyo ang daotang buhat, daotan nga batasan, unya dawata ang pulong sa Dios nga gitisok sa Ginoo diha sa inyong kasing-kasing kay mao kini ang makaluwas sa inyong kalag. Ang Biblia mao kining gigamit sa Ginoo, gibili niya diri sa kalibutan nga duha ka klase man gud ang pagwali sa Ginoo. Dato ka na to, protestante. Ang una nga pagwali sa Ginoo kanang binaba. Apan tungod kay nakita sa Ginoo nga dagkam pang mga henerasyon nga umaabot aron nga makabenepisyo sa mga mensahe sa Ginoo, naggamit sa mga tao nga gipasulat. Kadtong mga binaba nga mga pulong para to sa mga tao nga naa-presente anang higayuna, anang panahona. Apan kining kasulatan para nila sa tuwa. Dili na panahon nato kadtong binaba sa mga apostoles ay dili na ka pwedeng moingon na may mga giwali ang Ginoo nga binaba. Aron makahimo kag mga pagpanudlo nga wa sa Biblia. Pero ang atong panahon karon, panahon na sa kasulatan.
Kay Roma 15 versikulo 4, ang paglaom nato naa sa kasulatan. Roma 15 versikulo 4. Paglaom na nato naa diri. Kung basahon nimo ang Biblia, di ka makabasa sa Biblia nga ang maayong balita maon ng Biblia. Never. Bisag o sa kakapitulog bersikulo, mabasa niyo sa Biblia nga ang Biblia maayo ng balita. Biyaan akong pagkataon katoliko. For the fact na di mo na mabasa, nagpasabot nga nagdugang-dugang ka, ikaw rin na igo sa iyong pamulo ka ganina sa tuwang tawagan ng argumento na pag magdugang, hampatan ka sa Diyos. Ikaw rin na igo. Ikaduha. Ang imong example kanina nga kung maukuan ka, kung ang mekaniko, di gid pwede na tawagan ng moayo o mga sakyanan, mga motor, uban pa. Kung wala sa tools. Maupo na sa pagbasa po Biblia. Mabasa kang Biblia, kinahanglan mo gamit po kang tools. Unsa man ang tools? Kanang tools of interpretation. Wala man na sa inyo. Kaya puro lang mo tawag anang kuhan ka ng litara batang sinimpan kong mga mo tama no. Bana nga kung ato at tanawon ang 1st, 2nd, 3rd pagtungtong sa 4th century katong mga Kristiyano anang panahon na ilang ibalik lang tao ang ilang understanding sa mga nasulat anak ng panahon kay dili pwede nga ang imong interpretation sa Biblia karon nga panahon imong ipahaom sa interpretasyon sa nahitabo kani adto dili pwede. Okay, karon ikatulong tawag aning gitawag og punto. Kanang Biblia, it is only a written word of God. Dili na siya mao kadtong complete. Ino bitaw sa nungwan nga dili ang tanan na sulat. Pag ino nga dili ang tanan na sulat, so nagpasabot nga naapay laing pulong sa Dios na wala diha sa Biblia. Asa man na? Biblia mismo nagtugan, Efeso 3:10 na sa simbahan. Wala man sa inyo. Okay, bag-ora man mo, ora mo, resulta mo slipat. Pagbutuan ninyo. Ikaw-apat na punto. Ikaw-apat na tawag anang gitawag og point sa tawag anang imuhang gitawag argumento nga karon na kuno Biblia na lang atong basihan. Wrong. Mahimong sayot ang giingon ni Kristo sa 28:19. 20. Lakaw mo nagtus pa ng katawhan sa tibuok kalibutan. Kana bang pulong pa ng katawhan utob lang sa ilang panahon? Walay labot ron? Huwag sure din mo, oy. Kana bang tibuok kalibutan utob lang sa panahon ni Kristo? Walay labot ron? O sa madalang gipuyan niyo kong ploto? Ha? Walay labot ron? Dili pwede. Pag iyong tanang katawan sa tibuok kalibutan, gikan sa iyang pagsulti sa iyang panahon, hantod karon apilta. Kung sa may sumpay, paghimo mo mga tinunan. Nagpasabot nga ang mga apostol, gisugo ni Kristo nga manudlo. Waking mo nga, gisugo ni Kristo, panulat mo. Ang giingon, tudloi sila sa unsa man sa tanan na akong gisugot ninyo. Wa man gyud nga tudloi sila sa tanan na akong gipasulat ninyo. Pag ingon na akong gisugo ninyo, na ay spoken word, na ay action, na ay written. Ay ang written mag-preserve man to ang mga pulong kaniadto. Ang tradition mag-preserve ang action. Mahigpit ako, tanaw na to ang tawag anang ang Europa, padulong sa Middle East, sa Jerusalem. Ang pinakakaraan na Kristiyanos, duharagid na ang Western Church o ang Eastern Church. Kamo kung saan man mga tao noy, umulabot ado nila. Ha? Ang ilang pagsimba kani adto matrace padulong dito sa mga apostol, kanang inyo nga sayo pagpakpakpakwana kani adto. Ha? Sa ako nang gingon, resulta lang tao mo sa
lipat. Oy! Oh, di ay sa kahawa na pagka sa sagbat na pagka. Hilom sa hilom sa lagi. Ay, ayaw sa pag tawag ka ng kwan. Ayaw sa lagi. Ayaw sa lagi. Lagi. Oh, lagi. Si ane. So, bakit pasabot kung ato ang tanawon ang tawag anang kinabuhi sa unang Kristiyanos hantod karon ang ilang aksyon sa ilang pagtuo nga maunang ilang pagsimba ilahan lang gi-preserve nga naman kay dili nila pwede dapat usbon. Imo man na ang ilang nadawat hindi pa sila pwede mag-imbento mo itong pumayag ganina dili sila pwede mag-imbento og ila pag na ay mga pagsimba nga gi-imbento lang sa 19th century nga dili mo connect dito sa panahon sa mga apostol bugos na fake na. Kumusta man ang sa Katoliko? Mirs Katoliko, matrace ba dito sa unang mga apostol? Yes. Kanang pulong sa panahon na si Kristo nagtukod ni anang maong pagpikas-pikas sa panog sa bino. Gisubli ba yan? Do this in remembrance of me. Buhata kini sa kong hanumanan. Nahitabo ba na simbang Katoliko? Yes. Pero ang kalainan mo kanong kinaamong gi-imbento sa 1970. Kaya gi-imbento ba? Mawalay kanabutan dito sa 33 AD. Pero sa Katoliko mo na nabahin kini sa mo akong gingon ba ako ana isgutan pag Katoliko sa mo para makasabot mo. So, ang gudong ipasabot ang pagtuo sa nasulat o wala masulat. Katong wala masulat, mga gawi na gibuhat sa mga Kristiyanos. So, maunang mga panahon na paatras padulong sa mga apostol. Muna, pero ang tanaw ng kasaysayan, ang Eastern Church o ang Western Church, ang Greek Church o ang Roman Catholic Church, mauro ng mga simbahan na nga imuhang matrace ang ilang action sa pagsimba from the time of the apostles. Sa inyo, umilabot ng tananay, layuas tinae sa inyo. Okay. Basa ko ha. Unang Timoteo 3 versikulo 15. Apan kung malangan ako kining sulata kaning gisulat ni Pablo. Unsay giingon niya? Kining sulata mo mutudlo kanimo kung unsaon nato pag kinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios. Si Pablo nagpresentar yun o kasulatan kay niyo man siya kining sulata mo kini ang basihan kung saon nimo pag kinabuhi diha sa balay sa Dios. Naagi gibilin si Pablo para di musimang ang mga kuan. Unya kaning atong amigo kay naamanggid sila yung mga unsay tawag ana tradisyon nga ang usahay ang tungod ni anang mga tradisyon dili na mutuo usahay sa kasulatan ilaha pud na kaya naman po yung mabasa nga tungod sa inyong mga tradisyon dili na mumutuo sa kasulatan. So mo na nga si Apostol Pablo mo atong sundon kay nagbilin man siya og kasulatan para diha sa simbahan dili kay ang ilang pagtulunan nga ang simbahan mo'y magtudlo sa mga tao. Pero ang gibilin ni Pablo, kining sulata mo'y mutudlo diya sa simbahan. Pero gibaliktad man nila, ang simbahan mo'y mutudlo, wa na sa Biblia. Balik ko na po ang ilang prinsipyo ba? Basta kiling-kiling na ice cream na para sa ila. Ha? Basta na? Mawala ng prinsipyo basta kiling-kiling ice cream na naroon. Kanangking mo din na nga, kining sulata, wala na nag-refer sa tipo Biblia. Sa English, gigamit of demonstrative pronoun this singular. Grammatical ha? Siyempre, mabasa ta grammar-grammar. Uy, naunsan tao. Mabasa ta nga grammar-grammar. Ilahan din kaya nagbasa-basa ta kasabusong basa. Nigamit ang writer of demonstrative pronoun this singular. Kaya kung demonstrative pronoun this,
plural ang anak tibok Biblia. Pero kay singular man, it refers only to a particular book na gisulti na Apostol Pablo na kining sulata. Nausa man, it refers only to the 1st and 2nd Timothy. Muna kung magsabot grammar po ta. Oy, kipara, dito mo sinimpangkong ba? Masinimpangkong mo na. Oh. So di, naging mama. Oh. Ha. O nana. Ikaduha. Kadang kining nga sulata din ha. Kining sulata, mo'y magtudlo ninyo, wala panahuman ang bagong testamento. Kung diha lang kamuungot, walay labot ang Hebreo, walay labot ang Santiago, walay labot ang una o ikaduhang Juan, walay labot ang Revelation. Langkata na, ug mauna ang iyong panabot na Biblia na ina. Ha? Pag ikiling sulata, it refers only to the particular book na gipasabot sa San Pablo na mauni ang inyong guide. Ika-apat na point, wag giningon San Pablo nga kinilang sulata. Lahi ning kining sulata o kinilang sulata. Ang inyong kihimo ay kanakalanman. Ha? Unya, wag niyo gibasa ang 2 Timoteo, 2 Tesalonica 2:15 na pinaagi kining maong gitawag tradisyon kinang dawato ninyo kay mao kini ang among gitudlo nga lahat ninyo. So kini Apostol Pablo na imo ikutlo ang gamit og kasulatan nagtudlo pud ni nga naay tradisyon. Katong gingon nimo tradisyon tos tao kanang inyo ba kanang Biblia nang tradisyon mas tao na. Gipasa-pasa ninyo gikan kang Luther ang tradisyon mo na siya ang action thing or tawag anang belief handed down from one generation to another generation. Kisa mi nagtudlo anang sula eskriptura o sula fide. Ang unang nagtudlo ana si Martin Lutero. Igo lang tao ni dawat ana. Kung sa kuha ba nga, daw limps lang mo, dawat limpyo. Kanya kung sa radyo pa, hayahay. Pero wag nagpasabot na tinuod lang mo. Kaya wag yun mo mahayahay ana. Kay wag nagtudlo ang mga apostol kani adto nga Biblia lang kaysa ilang panalay Biblia. Ang atong amigo si kanang-an mo isgutan si Pablo nagsulat kang Timoteo. Ang sulat niya mabasa nato nga unang Timoteo, ikaduhang Timoteo. Kung imo nang hotdog basa ang tibuok nga sulat, unsay giingon dire? Ingon siya kang Timoteo. Nasayod ka. Nasukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Nga arang makahatag kanimo gahom. Ug mo kini ang mutudlo kanimo sa kaluwasan ngadto kang Kristo pinaagis pagtuo. Kinsina sa 16. Ug ang tibuok kasulatan na naman lagi brad. Wa din mo ni gipadayon. O wa di ka katultol. Nga naghisgot siya tibuok kasulatan. Wa sa mo ingon nga kadto lang sulat nga isa ka buok. Oh, ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga uban sa landag gikan sa Dios ug duna kini kapuslanan pagtudlo sa kamatuoran, pagtulid, pagbadlong aron matuto ang tao ug mahingpit masinangkapan diha sa maayong buhat. Wa din tao ni siya makabasa. Wa man imo pud gipadayon dito ra makasasulat. Ug imo lang basahon ng Timoteo naa na dito ang tibuok kasulatan. Unya ningon pagyud kaganiha nga wa daw mabasa nga Bible diha sa sulod sa bersikulo. Oy, wa pa lang kakatultol ana sa English nga hubad katong tindil nga Bible nakasulat dito sa ikaduhang Timoteo 3:16 the whole Bible inspired by God. Oh, naana sa sulod. Wa po din mo kalibutan ana. Mo na magsige mo kayo wa mo basa sa sulod sa Biblia.
Looy po ng taon kayo. Sinsan na doon kayo, ha? Medyo muragit po doon correct. Ani, gikotlo niya ang 2 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Ang argumento sa itong higala illogical o niya against history. Niya remember ang Biblia, it is a product of history. Dili mo na magawas ng Biblia ha, kung wala lagi kasaysayan ha. Ha? Yes. Yes. Kay tawag anang ang Biblia, it is a record or a written record from the event of the past. Walang history ba? Talaga history gani. Oh. Kaya kung magkunti gani kang libro nga nagsunod ka niya to history na. Oh. Sa buti pasabot, ang Biblia is a product of history. Kung mo ingon ka, kanang kingon ng tibuok kasulatan, refer na sa tibuok Biblia, imong gibinuangan San Pablo, o si San Juan at Pilipa San Pedro. Kaya kana nga panahon na manahuman ang unang Pedro, ikaduhang Pedro, unang Juan, ikaduhang Juan, wala panahuman ang Hebreo, wala panahuman ang Revelation. Unya, binuang po kayo nga San Pablo na ang tibuok kasulatan nisulti siya na dili magpresentian ng mga basauna. Ang historical. Imong gibinuangan ang libro. Ha? Imong gibinuangan ang tinuod nag-gisulti sa kasaysayan. Hindi man na ang kasaysayan. Dili man na mulimod sa kung unsa ang nasulat sa kaniadto sa panahon sa mga apostol. Sa una na, kana nga panahon, wala pa na kompleto ang Bagong Testamento. So, ang kana nga panahon, kanang giyon sa Pablo nga tibuok kasulatan kung unsa ang present scripture, list of scriptures ana nga panahon, maunay buok gipasabot ni San Pablo. Manang lingon San Pablo dito ang Timoteo, sukad pa sa ibong pagkabata, nagbasa ka na. Nga naman kay na anay presenting listahan sa mga libro na refer sa Daang Testamento. Huwag mo sila kabalo nga i-apil sa Biblia ng ilang gisulat. Sila kabalo. Ingon ba rin sila nga i-apil ni Biblia na akong gisulat? Wala. Okay. Second argument. Ikaduhang tawag anang argumento. Kanang giingon nga kasulatan na giingon sa 2 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 hangtod sa 16, wala na nagpunting sa ngalan na Biblia. Yan naman sige panghambog. Kato di ay tindil di ay. Kato di ay tindil. Hinong gihapon mo magkisinabot tindil. Oh, kanang tindil na dito, tindil publication na. Ang ilang ihimo, nihimo sila of dynamic form of translation na naay doctrinal bias. Mapito nga wag gidawat ang Philippine Bible Society nga naman tika na nga Biblia na ay doctrinal bias. Pag mo translate ang Biblia kinahanglan walay doctrinal bias. Kani apto wala pa ni gamit og pulong Biblia ang mga apostol kani apto nga naman kay ang term nga Biblia for the first 300 years ginagamit na intended para ni atong mga libro sa mga pagano sa Phoenicia. Mga gigamit si Bahang Katoliko gideklara para na ay laing meaning kay prakat ng mga pagano mag-convert na kini instead of pulong sa mga Diyos-Diyosan na himo ning pulong sa Diyos. Mana, ikaduhang argumento. Ikatulong argumento na po mo. Dili na po sa interpretation na po mo. Pag-ingon nga, ang tibuok kasulatan wa nagpasabot ka Biblia na o never ni ingon si Kristo sa Apostol Pablo nga maulang ni. Ang giingon, kay kini tawag anang kanang magamit ninyo na sangkap na maoy kitawag o makatudlo sa disiplina, kabatasan o uban pa. So never ni ingon San Pablo nga maulang ni. Kay kanang pagtulunan nga Biblia lang ang nagsugot ana si Martin Lutero. Never ni mo nang mabasa gikan sa unang siglo.
So, looy kaayo po din tao na itong amigo. Ang Biblia daw, produkto sa history. Dili din taon, pertig yung sayupa. Kung moing kag produkto sa kasaysayan, kanang mga encyclopedia, kaya di man na masulat o wa na ang hitabo. Pero in taon, kining Biblia, bisag wa pa nahitabo, gisulat na daan. Busa ang Biblia, produkto na sa Espiritu Santo. Ikaduhang Pedro 1:21, walay pagpanulti sa katawhan sa Diyos nga wala sila subuas Espiritu Santo. O itaw kabalo. Ha? Kung sa may function sa Espiritu Santo, Juan 16 versikulo 13. Tanawa yung tao ni atong amigo. Maglamoy igibtaan do. Juan 16 versikulo 13. Unsa giingon dire? Ha? Nga anong produkto ni sa Espiritu Santo? Juan 16 versikulo 13. Apan inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok ng kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog. Ingon man ang mga butang umaabot. Tanawa, unsay gisugo sa Espiritu Santo, dili lang kay kadtong nanghitabo ra, kundi ang umaabot pagyud ug kanawa mahimo sa ubang mga libro. Kay kanang ubang mga libro nahimo ng libro tungod sa mga kasaysayan nga nangagi na. Pero ang Biblia bisag wa pa nahitabo, gisulat na tungod sa kaalam tungod sa gahom sa Dios, pinaagi sa balaang espiritu o sa sayop pintahan, daghan na yun sa sayop. Naragyo correct. Pag-ingon na product of history, ang buot ipasabot, ang Biblia ni gawas tungod kay kanang mga pulong na gisulat from the past. Panaginay pait lagi bagay mo gamit ang mga termino mura tawag anang pikoy bisag gabi na good morning gihapon ang isulti. Ha? Pag-ingon akong product, wala man ko nag-ingon nga ang history mo na ang source. Gigamit ng Espiritu Santo mo na ang source sa pagsulat. Kasi man ang author, pag ingon akong tawag anang product, kanang libro na nasulat, ligawas na tungod sa mga past events. Ingon niya, nasulat bisa pagwa na hitabo, tanawa ng Biblia daw, wala din nahitabo diha. Ha? Nahitabo ba? Nahitabo na ba nga ang Kristo na tao? Nahitabo na ba? Even ang Revelation, naibutang mo nahitabo niya. Nahitabo na ba nga ang babae tawag anang nagbuntis nag-anak o Kristo? Nahitabo na ba nga ang Kristo namatay nabanaw si katulog adlaw? Nahitabo na. So history. Lagi mo lagi. Ang problema mo kung hindi sila makadistinguish ba sa writings. Ang Biblia na ay prophetic, na ay history, na ay poetic. Yes, problema na ko na kaimuhang giratsado na tanan. Wala gini pait na gini nyo ba kay wala gini na ang sila parang kiling-kiling ice cream na na kaya kung di pa pisulti mapang kasalawa kay problema anak di pa sa sir dahil sir pamana siya pa sa tubal sir pamana siya pa sir dali lang so ang buti pasabot pag moingon tagtawag ng Biblia kompleto Ricardos na ay prophetic sa umaabot na ay history iniagi na pero pag ingon ako na kanang libro is a product of history tungod kinahimo na tungod sa event from the past. So kung moingon ka na bili na product of history ang buti pa sa butang bipit-pipit ang butang na muraw wag gihimos tao pinagkumpile ana ang ginagtagan ang tao digamit ang instrumento na tawag anang musot dili ang literal ang Espiritu Santo minusulat
Nigamit pa ng tao, arong-tarong anang musulat. O kanang mga nunod na San Pablo pare, San Pedro pare, San Mateo pare, gihapon. O niya, nasa nagipas ko pangyarihan sa mga pare, kamo wakoy pare. Diskusya gihapon no. Ibasa na kaya ito gangina. Huwag mabasa. Kung kakuha, sa katangag na wag gihapon.